Hi guys, masong adlaw ni jung tanan. Salamat sa Ginoo kay isa pa kong gitagaan og ginanhawa ko rong adlaw. Kabakod pa ko. Gabi grabe dyan ang ampo. Wadyo ko kasabot ang gibati. Apas ka nang naay Sabado. Di sakit ka adyo ang likod. Agang iti dyan punga. Dya wala kong tekun. Dya mao to gahapon. Nangari man si Inday Beberlin, anak na Insimita. Inin siya nga na ako si siya kaila nga manghihilot. Mao to nagpahilot mi. Dura man po dito ras ibabaw. Gihilot sa badya gang likod. Daghanday kuno kuy kuan sa lawas lamig. Mang wadanggan nga naghilot niya. Na magbiti-biti. Isa pang gihilot agang kabuhi. Puno pud sa hangin. Mauto pag naghilot, grabe lagi nang panag-ab. Nagawas sa hangin. Nagsagunton sa kong panag-ab dya. Gabi pag na magpanihapon, sa kanong ko na kwarto, kay wa lagi ko kasabot ang lawas. Mura naman po ko gitaukan sa agang ti dyan, hilap na ang gahi aman. Sige dyan ko ampo sa Ginoon ko Ginoo dyan ko mudawat dani. Ahang gihingin lang nagahang gibati nga lain sa lawas. Kay pila na kong adlaw nagantos, agang kuto-kuto na maglutong-lutong ko ani man ha. Di man pud siya igag sakit agang tijan. Agang tijan sige dagbuok. Mauto nagampo gud ko gabi. Kay Ginoo ra man sa etang padulungan og natay problema sa tang lawas. Mauto grabe jang ampo nas Ginoo. Inged ko sa Ginoo nga di jud mo dawat tani. Unsa man ning ang gibati karon nga kalujahon. Salamat sa Ginoo kay naulian ko. Pila pud ko adlaw. Sige na jud ko dito kalapuso. Ingan man tong manghihilot nga panuhot ko no. Nja di kuno ko mag-inom og tubig na bugnaw. Salamat sa Ginoo kay naulian agang pamati. Kay kita gusto man jud tag-healthy nga lawas. Basig makaingan mo og kanang naay anhar ako magampo og nanay bation. Magampo gazid ko kanunay. Kana pagampo na aman jud na sa di pa mukaon. Sa di pa patog. Hindi mata. Gampo pwede po din alas 12 sa udto. Pwede po din alas 6 sa hapon. Alas 3. Depende ra nimo gun sa imong bakante sa pagampo. Naadya na pagampo kanunay. Nalagi mo ingan nga ako kuno di magampo. Lisod man po ka nang naay mag-vlog ko din hindi magampo ko. Ibas na po tadana. Kaya ka nalaging abang tao di masabdan. O vlog kag tinarang maitok. Hindi mag-vlog pag kag naay lakbit nga word of God masuko po. Hindi mag-vlog pag kag naay joke-joke masuko po. Bahala na naman ang iban nga masuko. Basta ako para dyan naghapon. Bisag di ara ko sa kwarto, nagpagwapa ko. Namutang ko og lip tint. Nagbutang og sunblock. Kay init naman pagpanahon. Mutang na putag sunblock. Nagpasalamat gad ko sa Ginoo. Kay nauli na nagahang gibati nga bisaon. Hindi juga ito gudawat. Di ko gusto og kanang naay magkaludya ko. Gusto ko og kanang naay askil ko kanunay. Kaya wala mi nang kaludyahon. Mura tara nagibitek. Pamay na sa laman mo. Mag-isa storya sa laman ta. Di pa man ko makasuroy-suroy lagi. Kaya giinan ko sang doktora nga di mag-suroy-suroy. Gahapon pag humanaha og kanang naay pahilot. Nag-tricycle man ni, ang nag-drive anak na Insimita si Undoy. Pag uli na mo, nakalabay mi og kanang naay punuan sa tisa. Ang daghanay bunga. Wala mo ko nakabidyo kay aliwaros man, may mga tugtog. Nangadyo ko og tisa. Mukhaan pa mo nga ni guys. Kaning tisa, sa unang panahon rani. Nakakaan ko dani, sa una pa sa bata pa ko. Ganahan ko daan ni kay mura si daog kamuti. Lami siya kanon.
Ako ganahan ko. Pero ang ibandaan ni, di sila ganahan. Kay luod ko no, murag tae, ingana, ilang iingon. Maulag ito gahapon, nangadyo ko ka ng nailaki. Kay diha may laki naglingkod-lingkod sa punuan sa tisa. Niyon ko nga, pwede ba ko makahandyo diha? Kasi isa ka buok. Nza, niyon paglaki nga, ako nung naghanon. Nza, ag bata nga, ang gipasaka kay agaza nakuha tulura man. Kaya mga bunga kay namas tumoy. Hadlik man po ka nang may pasakan pa dyan mo sa kinatumdyan kaya sa mahagbong na. Kita na dyan makaangin. Maunang okay natin tulo ka buok. Lipay na po. Ni sisang tanugan. Kahit ka mo na puhunog ka nang may mahinug na. Kaya dito sa among asa buhol, sa Alicia, buwan na job ko nakakita og ka nang may ingani nga pultas, nga tisa. Kaya katong bata palagi ko, agamong silingan, igagaw ni tatay ilas ng Pedro na sila tisa at dumi manguha aglang tisa na tunog dabos mga hugras punuan grabe naghana mauto among panguhaan kaya nga hugman dya lami man ang hinog sa punuan dya karon kay wa naman ilamang ipang putod dya ni adto po ko sa Valencia sa Elaini na ako'y nakita nga tisa dapit sa munisipyo sa Valencia, dapin sa kalsada, na apoy bunga ang nakitaan sa. Kasi kung liili sa bahay, kaya mga dyo lagi ko, wa mong pitaw. Dara na dyo ko nakakuha o ka nang may tisa sa Manila. Grabe. Ang mga tao po dari, di sila mga Dahil may bata agahapon, ng utana. Katungahan ng gibit-bit. Dahil may bata agahapon ng utana. Katong naiahan ng gibit-bit, pero nakuuli ni siya, ano yan te? Anong prutas yan? Makaon ako no? Ang inan nga makaon. Ang inan nga, prutas ni sa una pang panahon. Kato siguro wa pa mo gianak, ang inan tong bata, nga nangutana, dyan sa kunay lasa, sa kunay sud. Sud na hilo, dyan na iliso, lami ni siya, ay murag kamuti. Mao pa kuno po'y paghebaw ni siya nga, makaon dahi ni. Hani na parang duk-duk. Tuuday guys. Pag si Bingbing, wa na dito sa among bahay. Gikuha na sa isang mama. Kay si Bingbing lagi, nag-apil-apilog ka ng nay ganggang sa eskulahan. Kuha na siya, murag fraternity kintahay. Unja, bawal na. Maulag ito si Bingbing na sangkot man. Siya man kuno'y leader. Bawapod na siya nga nag-apil-apil yung padaan na. Nangilaan man na. Kami sa una nag-eskwila, wa man sumi nag-apil-apil daan na. Magdodowa, inumigtakyan, kahapon. Si Bingbing nga lagi nag-apil-apil. Mauto, gikuha na siyang ina. Ako maluoy rabad kong Bingbing. Kay, karang itang sitwasyon karon lagi nga, once sila broken family, di lalim ng ingana. Maunang naluoy gadyo kong Bingbing. Ang gusto, huwag ako ipabutan dyan, ipabalik sa bahay, kay arong madisiplina bag maadyo. Unja, di iman may makabuot lagi kay ang inahan may magbuot nga. Isang kuha na ingana. Kung nas inahan kuha. Isang adlaw nagpost sa Facebook. Grabing taas sa kaadyo isang post. Isang wadwad ang isang mga sakit nga gibati. Grabe gisag taasa. Bawo kahakin siya nakabasa dani. Nga ang friend sa Facebook. Basig na ay nakabasa. Grabe gisag taasa. Sa pagbasa na nakahila ko, sakitan ko. Kasi siyempre ako nang pag-umangkin. Sakitan ko. Mauto ako'y una ng comment. Nakalimot ako kung saan ito ang i-comment. Basta kayo marag taas to. Si Bingbing lagi anak ni Kuya. Nza, kung naasa sa'y pangadyoon sa isang ama, di mahatagdad si ni Kuya. Kaya na lagi kalibin na si Kuya lain. Nza, naabot sila'y ampun. Yung comment lang ko dito. Di raman noong po, di nga noong karang naay ako rang asa ng comment. Nga igsuon ni Kuya. Napoy, ang bang igsuon sila. Porami ng comment po. Si Ensimita, sila Aisa. Basta kadaghapotin ng comment. Natinga naman ko kay nagkuan mas Kuya, nag voice message.
Ako may isang gi-adyo-adyo. Murang magadzadug ka nang nay. Ako'y nakasa. Murang magadzadug ka nang nay. Ako may nagpuhos. Sus. Grabe dyan sakit at ang daghan. Grabe dyan ang hilak. Grabe dyan sakit at ang daghan dyan. Hapit ko mapagtas o hinilak. Pagpaminaw pa na kagrabe mga sang laina. Sus. Grabe dyan ang hilak. Ang tawag kong nanay. Ingin ko na yung anong ingani man ko. Nga di man ako dito nagpuhos. Pero sa post ni Bingbing, naray isang gimension dito nga hangaan. Kana si Tita Tiri, kaya ba na siya, kaya na akong sumbong. Bunsay ang mga hinanakit, nga na, lugan ako kaadyo kasakitan. Grabe, mang itaga na kuya na, isa mo kong napasangilan, nga ako kuno'y nag-post. Diyan mo ito, grabe dyan ang hilak dyan. Grabe dyan sakita sa daghan, nga ako gi-adyo-adyo. Nga ego, ramang ko na ito ng comment. O karaan to o karang naay ako rang asan comment na among pwedeng comment laing igsuon o to nang hila ko ni sumukong nanay sumukong prami kay mao man dyan ang weakness ka nang inganang singhagan ko maunay makalo dyan na ni sumbong po kong limuil dyan siya nga di ko nung kumagapil-apila gidana agahara ba sayang si Bingbing kay guwapa anja barayat pud siya. Anja ngano laging nag-apel-apel da ng kuan, fraternity kanang ganggang. Ngangilad man ang buhata. Si tatay pud gingaw ko na po si Zang Bingbing. Makalingaw mo na si Bingbing kay kasig mo katawa banja. Mo katawa si Zama dani pud kag katawa. Hiposan sa nilang buwak nga pinalit limuin. Pwede pa ni siya nga mawan og kanang nay tubig. Na. Ibutang nes flower bees. Pwede pa ni. Ako naman gilingon-lingon wag ang kawalingon. Kaya nasakitan ko nga ako hinuoy gilauman ni kuya. Nga bisan ning comment ako dito di ako nag-post. Si Bingbing nagwadwad sa isang mga hinanakit kang grabing taas sa isang post dito. Nja, si kuya grabe manong ito ka na. Narap na niya nga nung nagpalabis sa isang bati. Ato ko silo.